We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan din sa GMA Davao Complex. Kapit 300 ka mga balay ugdaw sa sunog sa barangay Vicente Duterte sa Davao City. Mga residente at otoridad nagtinabangay na sa pagpalong sa kalayo. Ano ang report ni John D. Esteban? Ingon anik kadako ang kalayong milamoy sa gatusan ka mga balay sa Purok San Jose, Barangay Vicente Duterte, Agdao sa Davao City, pasado alas 3 Martes sa hapon. Ang mga residente nanigurong dili maangol samtang nag-iyahay sila sa pagsalbar sa ilang kabtangan. Gani ang uban sa bintana nagigawas ang mga gamit kay nagdilaab na sa tubangan sa balay. Safety na mo mga gamit, mahalaga may ramo nakuha man basta safety mitanan. Gawas sa digkit ang mga balay, sagad niini gama sa light materials ug kusog pa ang hangin. Hinungdan, paspas mikatag ang kalayo nga miabot na sa general alarm. Ang mga residente ug mga bumbero nagtinabangay na sa pagpalong sa kalayo. Gani kining grupo sa kalalakinan sa dagat man nikuha og tubig aron isablig sa nagdilaab nga balay. Ang uban misaka na sa atop, bitbit ang binalde nga tubig aron mapuggang masunog ang eskwelahan. Gipagawas gilayon sa otoridad ang mga tao sa ilahang mga balay samtang nagkaduol ang kalayo sa ilang lugar. Electrical arcing ang ginatan-awng hinungdan sa sunog. Diin kapin 3.7 million pesos ang danyos. So naglisod ta tungod kay gamay kay ang lugar. Dili makasulod ang atong fire truck. So ang atong gibuhat, atong girelay. Ang fire truck nga naguna, girelay na to sa second up to port nga fire truck para nga dili na mogawas pa sila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ang mga nasunugan sa Barangay Vicente Duterte, Agdao sa Davao City nanawagan karon og tabang. Ato ibalik si John D. Esteban. Sobra 500 ka mga banay nga nasunugan sa Barangay Vicente Duterte, Agdao, Davao City ang nagtener karon sa usa ka eskwelahan ug sa covered court sa barangay. Usa kanila ang pamilya ni Benjeline, kinsa dunay 5 ka anak. Grabing kaguol ang iyahang nabati tungod wala na sila'y kapuy-an. Nga migtabang sa inyo masking gamay lang. Tama sa kaila ang sari mahatag ninyo. Dawat ra namo na kay basagikan lang sa inyong kasing-kasing ba. Nanawagan usab ang inahang si Ledesma og tabang bisan diaper o panggatas lang alang sa iyang 2 anyos nga anak. Gabi pag ni siya wa pa siya kainom og gatas nya. Usaw man nang mukuha unta kog mga kwan sa akong anak nya dili naman ko kay ang kayo na anamon sa mong likod. Yang iyang bibiro nang iyang gatas sunog tanan ma'am wala jud man.
Mihatag na sabog pagkaon ang city government ug daghan na usab ang nagdonar ug mga sinina. Ang pasiuna na tong tabang ani ang nahatag na sa barangay is kuan lang pagkaon lang sa tambal sa mga masakit sa mga kuan nga gikan sa City Health. So sa pagkakaroon maulan sa namong natabang sa barangay kay wala pa man jud kay higong budget para din na pero na-purchase kami para dira. Ang ubang residente namalik sa ilang mga balay nga nasunog. Namalik din ito mga nasunugan nga mga residente aron nga mangita ug mga mapuslan pa nga mga gamit sama niini mga sinog mga bakal nga sumala nila nga makatabang pa kay mabaligya pa nila. Ang uban nga tagalaing barangay naningkamot lang pod nga makapamakal aron dunay pangkaon sa Maniresel. Namakal pod mi kay daghan pod mig anak. Lang pod kanang pangkaon lang. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Laing sunog usab ang miulbo kaganyang udto sa Davao City din 4 ka balay ang apektado. Anyang report ni R. Jill Relator. Daling miresponde ang mga bumbero sa report nga dunay nasunog nga mga balay sa Purok 9-B Lower Madapo, Davao City alas 11 kaganihang udto. Paspas kuno mikatay ang kalayo gikan sa balay sa pamilyang Agidor. Electric pan naman kasi. Electric pan, nasunog ang electric pan. Init ang electric pan? Init ba? Wala pa bantay sa kumata, natulog pa taas. Piyansa lang tayo ba? Ang dalagaw nito nasa kwarto natulog pa. At tingala man may haya kaya mo kwarto ug kabalo usay uli kasi electric pan ba to uwan sa likod na buwan. Tingala man may kalit ra magdadagdag sa kwarto na Sa kwarto na disubod. Hinoon, nangunay na sa pagtabang ang mga residente sa pagpakgang sa kalayo, hinungdan nga napalong kinidayon. Damage kaning duha. Si Bersidita Agidor o si Primo Balindan. Ang partial si Protasio Roloma o si Lea Estacio. Gilista na sa kagamhanan ang mga apektadong residente alang sa tabang nga ihatag kanila. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Miabot na sa Davao City ug sa Cagayan de Oro City ang AstraZeneca vaccine nga lokasyon sa national government. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Teka, nasa suma total 40,000 doses sa Coronavac nga sa kini AstraZeneca vaccine rather ang niabot karong adlaw sa Davao City ug Northern Mindanao. Alas 7 sa buntag gihang miabot sa Davao International Airport ang eroplanong sakay ang 20,000 doses sa AstraZeneca vaccine nga alokasyon sa Davao Region gikan sa national government. Kini na ang third batch sa bakuna kontra COVID-19 nga niabot sa syudad. We will allocate to all provinces and city po pa rin. And they will still target our healthcare workers na hindi nakapasok doon sa Sinovac or who opted for the AstraZeneca natin na bakuna. Ang matag-vial sa AstraZeneca vaccine, dunay 10 doses. Busa sakto ang gihatag nga lokasyon sa 10,000 ka mga healthcare workers sa rehiyon alang sa first ug second dose. So this AstraZeneca can be given to our healthcare workers more than 60 years old and above. Pwede din ito sa mga may mga comorbids. So yun po yung difference between the Sinovac and AstraZeneca. Sa suma total, sobra 500,000 doses sa AstraZeneca vaccine nga niabot sa Pilipinas gikan sa COVAX facility. Nahatagan og alokasyon nga 20,000 doses sa maong bakuna ang Davao Region karong adlaw. Ug mao na sab kini ang bahin-bahinon sa nakadaiyang syudad ug probinsya sa rehiyon. Samtang miabot na sab sa Northern Mindanao ang anaa sa 22,000 doses sa AstraZeneca vaccine nga gikan sa kauluhan. Nakatakda sab kini nga iapod-apod ngadto sa nakadaiyang ospital sa Northern Mindanao. Sa clinical trial sa AstraZeneca, 82.5% ang efficacy rate sa duha ka dose nga mulat-ang ug 3 ka bulan gikan sa una ug ikaduhang dose. Mas taas kini og efficacy rate kung itandi sa Sinovac vaccine nga anaa lang sa 50.4%. Ang AstraZeneca vaccine alang sa mga nag-edad 18 years old pataas, lakip ang senior citizens kung itandi sa Sinovac vaccine nga alang sa 18 to 59 years old lang. Sa pagtuon sa United Kingdom, migula nga highly effective kini nga makapaubos sa COVID-19 infection sa mga nag-edad 70 years old pataas.
Target sa DOH-11 nga mapaspasan ang vaccination ngadto sa mga frontliners aron masunod na sabno nga mapakunahan kato na sa second priority list. Hinuon mag-agad ang vaccination ngadto sa supply nga ipadala gikan sa national government sa bakuna. Daghang salamat, Argil Relator. Nakadawat og mga bagong emergency response vehicle, garbage compactor, mga garbage bin ang Barangay Catalunan Grande sa Davao City. Ani ang balitang barangay ni Sheila Vergara Rubio. Aron mas mapahingusgan ang kapasidad sa pagresponde ug sama sa sunog, midunarang usa ka security agency ug fire truck sa Barangay Catalunan Grande, Davao City. Modernong unit kini nga dunay nagkadayang klase sa hose. Dunay kompletong firefighting uniform, specialized tools and equipment. Gawa sa mong fire truck, nakadot usab sila og ambulance gikan sa laing pribadong kumpanya. Kini dunay ubay-ubay nga kagamitang medikal sama sa oxygen tank, stretcher ug uban pa. Dugang kagamitan kini sa kasamtangang ekwipo sa barangay nga mamahimo usab nga moresponde sa mga sikbit nga barangay. Sa karon, dire pa na siya sa Catalunan Grande, pero pag need magtawag ang sentral kasi maka-help me sa nearby na barangay. Lain pang nadawat nga donasyon sa barangay mo ang modern garbage compactor ug mga garbage bin. Sa nagkadakong populasyon ug nagkadakong kalambuan sa barangay, importante ang maong ekipo aron mamintenar ang kalimpyo sa palibot. Sa fire truck siguro madungag na to, nasa mga 8, 10. Opo, i-train pa. Naman tayo mga na-train na daan, pero walangon na siya pag idungag na. Sa pagkakaron, pipila ka mga personahe sa Catalunan Grande ang gihire og bansayon aron maoy modumala sa maong mga bagong kagamitan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Naghatag og hinabang ang atong mga kaigsunang Muslim sa Bangsamoro government ngadto sa mga biktima sa bagyong Auring sa Tandag City, Surigao del Sur. Ano ang report? Ingon ani kakusog ang sulog sa tubig baha nga mibanla sa daghang kabalayan. Mga kahayupan og kaptangan daplin sa sapa sa Tandag City, Surigao del Sur atol sa paghapak sa bagyong Auring niadtong Pebrero. Human sa baha, tataw ang danyos nga hatod nini. Mga punuan sa kahoy nangalukat og naanod ingon man mga balay dili na mapuslan. Usa si Glorife Katape ang usa sa mga survivors sa pagbaha sa lugar. Grabe ginaman sila na ko ang kalisod nga di sir. Pati mga pagkaon sir na lamin na kinikanan sir. Mga tiguang na. Busa, dako na lang ang pasalamat sa mga apektado sa bagyo sa tabang gikan sa Bangsamoro government. 5,500 packs nga dunay sulod nga pagkaon, emergency kits ug hygiene kits sama sa mga malong, banig, diapers ug gamit pangluto ang gipang-apod-apod. Despite na malayo yung sa Bangsamoro, na-feel namin na katuwang natin sila sa ating mga ganitong mga problema at sakuna. Dakong pasalamat sa Tandag LGU sa hinabang gikan sa BARM. Nasa La Nina phenomenon kami. So umuulan na dito since November, December, January. So pagdating ni Auring, ito na yung sobrang devastation. Makristyano man, Muslim o lumad, sa panahon nga dunay katalagman, makita gayod ang pagtinabangay sa mga Pilipino. And as part of our duty, it is important that we stand together. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang usa ka inahan human nadaro sa usa ka sakyanan. Ang biktima og nakabangga pulos padulungay sa usa ka medical mission sa Baungon, Bukidnon. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara ang simple nga medical mission na himong trahedya human mamatay ang usa ka benepisyaryo unta niini human nga maligsan sa sakyanan nga gimanihuan sa usa ka konsehal nga usa sa miorganisa sa mong proyekto. Padulong unta si Jessalyn Huntahan, 30 anyos og taga Purok 9, Sitio Kalangan, Barangay San Vicente sa Baungon, Bukidnon.
uban ang iyang 1-year-old nga anak ug 2 ka silingan sa medical mission nga giorganisa sa lokal nga kagamhanan. Apan wa damha nga kalit silang nadaro sa sakyanan nga gimaneho ni Councilor Antonio Beharin kinsa usa sa miorganisa sa mong medical mission ug padulong sa didto. Tungod sa kakusog sa impact, nalabay ang biktima sa may kanal sa kilid sa dalan ug nakahiagom og samad sa ulo. Dead on the spot ang biktima. Base sa iyang istorya, nag-blurred iyang pananaw. Muto nga na lose control siya sa pagpaniho sa iyang sakyanan. Mo rin to nga na nadaro niya tong mga biktima ang napuruhan gyud katong kani si Jessalyn. Gitabang gilayon sa mga residente sa lugar ang mga nadaro ug nanawag og tabang aron madala sa ospital. Sigon ni Councilor Beharin, kinsa na priso karon nga aksidente gayud ang nahitabo kay matud niya na stroke kini samtang gamaneho ug nawala sa iyahang panimuot rason nga wala sa nakabalo nga nakabangga na siya. I was really devastated and feeling broken kay amo ba itong mga constituents. Kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple injuries and damage to property ang atubangon sa konsehal. Andam man kuno siya moatubang niini o ginalihok na pod kuno niya ang posibleng settlement uban ang banay sa biktima. Sara, pahimangno sa otoridad nga to sa mga motorista labi na katong mga gamaneho nga siguruhong anaa sa saktong kondisyon usa mo maneho aron malikay sa disgrasya. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Sa Valencia City, Bukidnon, magtiayong negosyante gitulis sa riding in tandem suspects. Bana napusilan patay. Ato'y balik si Cyril Chavez. Patay si Edsel Primavera, 40 anyos ug taga Monchera Subdivision, Uptown, Cagayan de Oro City. Human nga gitulis siya ug ang iyang asawa nga si Jennifer Primavera gawa sa ilang tindahan sa Barangay Barobo, Valencia City, Bukidnon. Sa investigasyon, gitulis ang magtiayon sa riding in tandem suspects nga kalit mihunong silang atubangan ug nangita sa kwarta. Matod sa kapulisan, duna na diay nadawat nga text ang magtiayon kaniadto gikan sa giingong miyembro sa New People's Army nga nagapangilkil. February 10 naka-receive sila text messages asking them 10,000 monthly, no? Wala lang nila to bali-baliha. And then nahitabo niadtong Marso 7 giatangan sila. Tungod sa kahadlok, midagan gilayon ang asawa og nabilin ang bana. Taod-taod, dunay buto sa pusil og dito na sayrang napusila na di ay ang bana. Gidala pa kini sa ospital apan patay na kini. Bisibat gilayon kuno ang mga suspitsado human sa krimen ug dala ang sling bag sa biktima nga dunay 30,000 pesos. Ginasubay na sa otoridad kung mga miyembro bagayod sa NPA nagpalayo sa krimen o duna pa bay laing nakabikil ang mga biktima. Naghatag nagdirektiba ang atong regional director kang provincial director Colonel John Mark Lagari na ASAP arrest the suspect, apprehend and arrest the suspect. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Bukod karon sa Samal LGU nga silutan ang mga irresponsableng pet owner sa isla pinaagi sa usa ka ordinansa. Ani report ni Jandy Esteban. Gisugyot ni Samal Island Mayor Aldavid Uy sa City Council nga magmugna og ordinansa nga musilot sa mga irresponsableng pet owners sa isla. Sumala sa alkalde tungod sa mga napasagdang iro nga naglatagaw sa dalan ang usa sa mga rason sa aksidente sa Samal. Ay madisgrasya. Kunya katong katong tag-iya, wala na. Wa na yung angkon. Mayroon ba kamo mamayad? Dool na ba na sa konsehal? Dool kay Vice. Dool kay Mayor. Hinuundo na national law kalabot sa pagsilot sa gapasagad nga pet owners ubos sa Animal Welfare Act. Apan buot sa mayor nga mas pakusgan ang kampanya labot responsible pet ownership. Giauhag sab niini ang mga nanag-iya og iro og iring nga pabakunahan ang ilang mga alaga batok rabies. Sa datos sa City Veterinarian's Office, 91% sa mga iro sa isla ang nabakunahan na, samtang 37% sa mga iring. Ang pet owner nga si Ann David, kinsa dunay kapin 40 ka mga alagang iro, uyon sa sugyot sa mayor. Penalize ang mga irresponsible pet owners, malikayan na niini ang mga disgrasya sa kadalanan. Malikayan na mapasagdan ang ilang mga pets ngadto sa kadalanan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.
Pipila ka mga residente sa Xavier Heights sa Barangay Upper Balulang sa Cagayan de Oro City. Gipaagi sa prayer rally ang ilang pagsupak sa gitukod nga Telco Tower sulod silang subdivision. Ang detalye sa balitang barangay ni Ethel Ipanag. Anaa sa 30 ka mga residente sa Xavier Heights sa Upper Balulang, Cagayan de Oro City ang nagpahigayon og prayer rally sa gate 2 sa subdivision sa panghinaot nga mabalhin ang natukod nga cell site sa lugar. Nabalaka kuno sila sa giingong kadaot hatod sa radiation gikan sa maong cell tower nga gitukod sa usa ka telco. We could not do anything. Naa naman gini na-install naman sa government, naghatag na sila og panugot ani naana. And what we will do is to really bring our prayers to God. May dumiling magpa-interview ang tag-iya sa lunang ang gitukuran sa maong cell tower. Apan sumala niya miagi sa tanang legal nga proseso ang proyekto. Samtang gikumpirma sa Office of the Building Official nga adunay permit ang kontraktor sa telco. Approve gid ang permit ato ma'am, building permit kay na masay clearance from the homeowner nga mga officers i-issue kay part man na sa murag documentary lugar o charming nga na po ipagtugot sa homeowners nila. Sumutong na na-issuehan sila o building permit. Tingala mi kay nganong nag-hold og sila og rally nga una wala may permiso, wala man nakabalo ang homeowners association. So among gipangutan ng ilang mga organizers, gitagaan ko no sila og permit ni kapitan. Granting nga gitagaan sila og permit, wala sila nag-coordinate sa homeowners. This is a private subdivision. Kauban si Makoy Sempron sa kamera, ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Sunflower Garden ug nindot nga view sa Davao City makita sa usa ka hilit nga suryanan. Apan una maabot, dunay challenge nga kinahanglang buhaton. Ato kining Siron pinaagi nining report. Extra challenge gayud ang dalan padulong niining usa ka suryanan sa Davao City dihang misa ka ang team sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Unang makita kining pasubidang dalan dayon kining rough road nga mamahimong baktason og 30 hangtod 40 minutos o di baka musakay og motor sulod lang sa 5 ka minutos. Pero sugod pa lang ni kay dinhi pa lang kamanukad pasaka sa lugar. 200 steps lang naman ang imong sakaon. Apan ingon sa mga pauli na, nindot nga kapoy. Kapoy nga naman. Kapoy pasaka. Worth it. Mas nindot kung kadlon kay bugnaw tapos napay fags gamay. Busa nagpadayon sa pagsaka ang team hangtod sa maabot ang tumoy og tuod man. Siguradong worth it ang gihaguan kay makita nimo ang view sa dakbayan sa Davao ug ang Sunflower Garden Sub nga nakasamot sa kanindot sa lugar. Tungod sa kanindot sa view, makita nimo ang Samal, ang Davao, maabot ang tanaw sa mga bisita nako didto og lami ang hangin. Perfect kuno kini sa mga nature lover ug adventure seeker. Nainganyo. So, gitry na mo. Labi na ang katong giingon nila nga 200 steps nga stair dia sa kuan. Wala mi nag-expect dito sa ubos na ingani di ay kanindot ang view diri sa taas. So worth it ang 200 steps. Pahimangno lang sa mga mudayo nga sundon gihapon ang health protocols batok COVID-19. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 117.5 million na ang COVID-19 cases sa tibok kalibutan. Milapas na sa 603,000 ang mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, samtang mas miubos ang COVID-19 active cases sa Mindanao. May sobra na sa 117,571,000 ang nataptan o COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 66,629,000 na ang nakarecover o kapin 2,610,000 katao ang namatay. Mitala og 2,886 new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa kinatibuk ang ihap 603,308 na. 44,470 ang active cases, suman 546,293 ang recoveries ug 12,545 ang namatay. Sa Mindanao, mas miubos ngadto sa 3,080 ang COVID-19 active cases. Kinibisan misaka sa 55,830 ang nagkasakit og COVID-19, samtang 50,546 ang naayo na
ug 2,204 ang namatay. Gisugda na sab ang vaccination rollout sa mga pribadong ospital ug military hospital sa Zamboanga City. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa unang adlaw sa pagpabakuna, ana sa 100 ang nagpalista sa West Metro Medical Center nga dunay 428 ka mga empleyado. Wala say nakasinati og side effects human sa bakuna. Matod sa DOH Region 9, 2,000 doses sa Sinovac vaccines ang ilang gihatag alang sa 8 ka pribadong ospital sa syudad. Samtang gisugda na sab ang vaccination rollout sa mga empleyado sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City. Tanang empleyado sa ospital misugot nga mabakunahan, gawas lang sa 70 nga AstraZeneca vaccine ang gipili nga bakuna. Ana sa napulo ka empleyado ang nabakunahan sa unang adlaw sa rollout didto. Samtang 600 doses sa Sinovac vaccine sa moabot gikan sa Armed Forces of the Philippines alang sa mga sundalo sa Western Mindanao Command. Miabot na sa 3,185 medical workers ang nabakunahan na sa Zamboanga Peninsula. Kiniter na rin kami ng LGU initially, although may parating na 600 doses for our personnel, pero hindi pa namin pwede ibigay yon kasi may prioritization nga. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mikabat na sa kapin 1.3 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ug kapin 300 ka illegal nga armas ang nasakmit sa Cagayan de Oro City Police Office atol sa mga operasyon. Ato ibalik si Cyril Chavez. Gipasigarbo sa Cagayan de Oro City Police Office nga gikan Enero 1 hangtod Marso 5 ning tuiga. Moabot na ngadto sa sobra 1.3 million pesos ang ilang nakumpiska nga illegal nga droga. Sa maong period, 154 ka mga operasyon ang ilang gihimo kung asa 188 ka mga drug personality ang nangadakpan. Sa maong ihap, ana sa 148 na ka mga kaso ang na-file sa korte. And we are not happy to have arrested, to have accomplished this number of individuals arrested. Ano man, this is just a clear manifestation that nakikita problema. Dili na mo na ma-deny. But we need the help of the community. Samtang 369 ka loose firearm sab ang ilang nakumpiska gikan sa 341 ka mga operasyon. 101 ka mga sospek ang nangadakpan og 77 ka mga kaso ang na-file sa korte. Kini pinaagi sa nagkadayang operasyon sama sa pagpatuman og search warrant, firearm bypass operation, warrant of arrest ug mga random checkpoints. To fully cooperate to us para dili na sila magka-problema, wala na may mawala sa ila. Their firearms will be deposited, safe keep sa mga stations din sa ato while ilang ina-process, no? Padayon ang panawagan sa Kokpo, labi na sa mga gahupot og armas nga i-renew na ang lisensya niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Office of Civil Defense nanawagan sa katauhan nga mosalmot sa ipahigayong nationwide online earthquake drill ugma. May tabo ugma ang nationwide simultaneous earthquake drill pinaagi online. Tumong nini aron mapalambo ang kaandam sa katauhan panahon nga dunay linog sa matag lugar sa nasod. May tabo kini online sugod alauna sa hapon kung asa dungan nga himuon sa mga mosalmot ang dock cover and hold position sa mga opisina ug mga balay. Busa giawag sa OCD ang tanan nga mosalmot aron makabalo sa saktong buhaton panahon nga dunay linog. After the online ceremonial pressing of the button, mag-conduct og dock cover and hold pero wala na evacuation na mahitabo. So ato lang yung i-practice, kumbaga ato lang i-practice unsaon ang proper way of dock cover and hold. Nagkadul na sa Mindanao ang low pressure area nga gimonitor sa Pag-asa. Busa ang epekto nini, masinati na sa pipila ka lugar sa isla. Kaganina buntag na sa 895 kilometers east-southeast sa Davao City ang low pressure area nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Samtang trough o extension sa LPA ang nakaapekto sa panahon sa Eastern Visayas ug sa Mindanao, ilabi na sa Caraga ug Davao Region. Lauma makasinati og mga pag-ulan ng mga lugar nga posibleng makabugna og mga pagbaha ug landslide sa kabukiran. Apan laumang mas maayong dagan sa panahon karong Sabado ug Domingo. Mga produktong gama sa kababayenan sa nagkaniyang barangay sa Pagadian City, gibida ato sa Women's Month celebration sa syudad. Gidisplay sa Plaza Luz sa may City Hall ang klase-klaseng produkto sama sa mga bag nga gama sa di na magamit nga plastic, trapo gamit ang mga retaso, food products, sabon, pahuk
ug uban pa. Kinigama sa kababayen-an sa syudad sama sa Barangay Balangasan nga bibida silang 27 ka klase sa produkto. Gisuportahan sab sa LGBTQ community ang mga aktibidad kung asa mihalad sab sila og kanta ug sayaw alang sa kababayen-an atol sa usa ka programa. Ang LGBT has been already recognized sa Local Council of Women as members of the Women's Association. Kaya ganahan na sila. Pero ang ano lang, dili lang sila maka-appeal o pa-contest. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa madagkong balita sa nagadang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Hini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.